Mayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong talakron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Ozamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magauban kaninyo ug magahatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado, Agosto 24 sa tuig 2024. Ug anaa na kita sa ikakawhaan nga Domingo o sa ikakawhaan nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Ug karong adlaw ang tibuok simbahan nagasaulog sa kapistahan sa usa sa mga 12 ka apostoles ni Jesus, si San Bartolome. Ug sa dili pa ko musugod sa akong pagpamalandong, buot akong mupaabot sa akong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw, sa atong mga suking sumusunod niini nga atong tulumanon sa matag adlaw. Ikan sa Lunes hangtod sa adlaw nga Sabado, kining atong pagpamalandong kaninyong tanan nga suki natong tigpaminaw nga nagsunod sa atong FB page sa DixDD, usab sa atong AM o sa atong FM nga atong naminaw gid kanato karong taknaa. Kaninyong tanan maayo gayong buntag. Akong panghinaot nga kamo anaa sa maayong panglawas ug akong panghinaot nga tiliwala sa inyong giatubang karon magpabilin gihapong lig-on ang pagtuo sanglit ang Dios nga nakakita sa atong mga paningkamot ug sakripisyo, mobulig ug mububo gayud sa iyang mga panalangin nganhi kanato. Ako diay usab nga kaning pagtimbaya sa tanan natong mga magtutudlo, ilabi na gayud sa pampubliko ug sa pribado nga sektor, ilabi na sa atong Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan sa atong Superintendent nga si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa atong mga nagkadaiyang principals, sa ato ang nagkadaiya usab nga mga teachers nga sa mga eskwelahan nga miyembro sa atong Archdiocesan Commission on Education. Ilabi na gayud sa dinha sa St. Matthew's High Schools diya sa Amaluran, tungod kay ako mangnahuman ang akong secondary or akong high school diya sa St. Matthew's High School diya sa Dakbayan, diya sa lungsod sa Aluran, year 2005 hangtod sa year 2009. Diya kaniadto ang among principal mao ang ning-retired nga kaninging principal si Ma'am Elmi Yanez Bahin. Ug karon bag-o na ang ilang principal sa maong tulunghaan nga mao na si Sir Giovanni ending. Kanin tanan nga mga magtutudlo, ilaban na ang atong mga magtutudlo diha sa St. Matthew's High School. Ako ang pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ngaigsuon ko diha ni Kristo ang atong pagpamalandong karong adlaw diha sa atong ebanghelyo atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao sa Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Do na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Natanael, ngari ug tan-aw, mitubag si Felipe. Sa pagkakita na Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Sa Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igera sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Sa Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tawo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaigsuon ko din ni Kristo,
ang atong ebanghelyo karong adlaw gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 versikulo 45 ngadto sa 51 ug kini naghisgot kanato diha sa calling sa usa sa mga 12 ka apostoles si Bartolome. Pero matingala kita ngano man nga ningingon ko nga kini atong ebanghelyo karon naghisgot diha sa calling sa usa ka mga 12 ka apostoles nga si Bartolome. Nga sa atong nabasa wala man tay nadungog nga ngalan nga Bartolome. Matud sa pagtuon diha sa Biblia kining gihisgutan dinhi nga si Natanael. Matud sa mga nagtuon diha sa mga Biblia kining Natanael nga maoy giadto or gipangita ni Felipe, kining Natanael nga maoy nahinabi ni Jesus mao si Bartolome. Sa ato pa diay matud sa mga nagtuon sa Biblia nga si Bartolome ug si Natanael usa ka persona, usa lang kini sa katawo nganong nakaingon niini ang mga batid sa Biblia. Kung mubasa ta sa laing mga pahinas diya sa tong balaang kasulatan, ilib na ang ebanghelyo ni ang ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 10 versikulo 2 hangtod sa 4 ay 2 hangtod sa 4. Ang ebanghelyo ni San Marcos, ang ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 versikulo 16 hangtod sa 19. Ug ang ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 14 hangtod sa 16. Usbon ko sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 10 versikulo 2 hangtod sa 4. Ang ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 3 versikulo 16 hangtod sa 19. Ug ang ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 versikulo 14 hangtod sa 16. Kining tulo ka mga ebanghelyo na adunay kapitulo ug nagadaiya mga versikulo na akong gi-mention karon, kini nga ebanghelyo naghisgot kanato nga mao ni sila ang listahan sa mga 12 ka apostoles. Kung naamoy Bible, pwede sa inyong balay karon nga kaning anaa sa inyong kamot, pwede ninyong ablihon diya sa mga kapitulo, diya sa mga kaning bersikulo o sa ebanghelyo nga ako lang gi-mention ninyo. Usbon ko Mateo kapitulo 10 versikulo 2 hangtod sa 4, Marcos kapitulo 3 versikulo 16 hangtod sa 19, unya Lucas 6 versikulo 14 hangtod sa 16. Naghisgot kini diha sa kinsa ang 12 ka apostoles ni Jesus laray nya usa sa atong maobserbahan nining maong mga bersikulo nga ako ang giistorya diya sa paghingalan kinsa ang 12 ka apostoles ni Jesus. Usa sa mga common trait niini mao gayud nga ginganlan sila by pair, duha-duha. For example, Simon o si Andres, si Juan o si Santiago. Ug niining duha-duha nga paghingalan sa 12 ka apostoles ni Jesus, ang pares ni Felipe mauman si Bartolome. Maunang nakaingon ang mga balaan, nakaingon ang mga kanibitong nagtuon sa Biblia or mga biblical scholars na kining gihisgutan dinhi nga Natanael mao si Bartolome nga maoy pares diya sa paghingalan sa 12 ka mga apostoles. Tungod kay si Bartolome mao ang pares ni Felipe, dili pares nga kanang trato, apan pares diya sa paghingalan Simon ug Andres, unya Juan ug Santiago, unya Felipe ug Bartolome. So mo ang pares-pares. Unya ang iyang kauban ni Felipe mao man si Bartolome. Unya dinhi sa itong ebanghelyo atong nadungog nga kinsa nangita ni Natanael si Felipe man. Unya sa pagpangita ni Felipe kang Natanael iyang giingnan nga among nakaplagan ang gihisgutan dinha sa basahon sa mga balaod ug ang gihisgutan sa mga propeta si Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Mao nang nakaingon ang mga nagtuon diya sa Biblia nga ang Natanael nga gipangita ni Felipe, nga ang Natanael nga nahinabi ni Jesus diya sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 41
Kapitulo 45, sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 45 hangtod sa 51, kini nga Natanael, mao si Bartolome. So, mao ni siya, atong mahisisgot diha nga kanibitawng sa taong nato ani, munang nakaingon ko kaganina, nga kining atong ebanghelyo nakisgot sa tawag ni Bartolome. Nya wala may ngalan nga Bartolome, pero kining Natanael dinhi sa atong ebanghelyo, kini siya mao ni siya si Bartolome. Tungod kay diha sa paghingalan sa mga apostoles, ang paris ni Bartolome mauman si Felipe. Unya dinhi sa atong ebanghelyo kinsa ang nangita kang Natanael, mauman si Felipe. Maunang nakaingon ang mga nagtuon sa Biblia na kining Natanael mao gayud si Bartolome. Nya nindot ayo kay diri bitaw sa atuang ebanghelyo aduna kitay nindot nga mga punto nga atong makutlo aron nga kita makapamalandong dias pulong sa Ginoo ug aron usab nga natay kanabitong atong ma-apply sa atong kinabuhi. Una dinhi mga igsoon kaning giingon ni Jesus nga ning tuol lang ka ba kanako tungod kay nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng higera. Subot pasabot kay ning tuo kay una, di ba, giingnan ni kaning Felipe si Natanael nga among nakaplagan ang giingon diyas basahon sa balaod ug sa mga nabitong basahon sa mga propeta sa Jesus nga taga Nazaret nga anak ni Jose. Nga unsay gitubag ni Natanael or ni Bartolome, ingon siya nga naabay maayong gikan sa Nazaret. Unya katong gidala na tung nakita na si Jesus ug si Natanael nga giingnan ni Jesus si Natanael nga mao ni ang tinuod nga Israelita ug walay maikasaway bato kaniya. Unya mingtuman si Natanael nga kiniday gyud si Jesus nga taga Nazaret nga mao ang gihisgutan sa balaod sa mga propeta ug sa balaod ug sa kaning basahon sa kaning mga balaod tungod kay giingnan man sa Jesus nga nakita ko ikaw sa wala pa katawga ni Felipe, nakita ko ikaw nga nagtindog ilalom sa kahoyng higera. Nya didto miingon si Natanael nga ang magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Subot pasabot nga ning tuo si Natanael or si Bartolome kang Jesus tungod kay giingnan sa Jesus nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng higera sa wala pa katawga ni Felipe. Nga nindot kani nga atong kanabitong pamalandungan, nindot kani nga atong i-focus nato nga atong kanabitong pagpamalandong sa mga ebanghelyo karon kay usahay magud mga igsoon ang atong pagtuo idepende nato sa unsay atong nakita. Di ba common man kay ni nga atong madungog dias katilingban kaning to see is to believe. Karabetong kinahanglang makakita kudaan adisir kumutuo, pero dili man kani ang pamaagis Ginoo, dili man kini ang pamaagi sa atong pagtuo kay kung mutuo lang ta kung kita nakakita na susama ta di Natanael unya may sama po ta kang Tomas nga katong nagpakita ang Ginoo ngadto kanila unya wala man si Tomas unya giingnan si kanang Tomas saya mga kanang kauban pero unsa ingon niya kung gawas kung makakita ako ug makahikap ako sa iyang mga samad mutuo ako, pero dili man ingana ang pagtuo gani si Jesus miingon kang Tomas bulahan katong wala makakita apan ming tuo. Kay ang atong pagtuo dili man siya nagadepende sa unsay makita kanato gani unsa may invitation ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo, unsa may invitation ni Jesus ngadto kang Natanael, ingon siya nga makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Subot pasabot nga kung siya mosunod kang Jesus, kung siya mo kanabitong moadto nga makig-uban kang Jesus, siya mas makakita pag mas labing kahibulungan sa unsay iyang na witness diha sa gipakita ni Jesus nga sa wala pa gani tawga ni Felipe si Natanael, nakita na ni Jesus si Natanael nga naglingkod ilalom sa kahoyng higera. Subot pasabot mga igsuon, dili day atong pagtuo diay, dili day sa to see unya believe, dili day sa see and believe. Sa ato day pagtuo, ang iadeng dynamics is believe and see. Kay diha lamang sa atong pagpalig-on sa atong pagtuo kita makakita
unsa ka makagagahom, unsa ka maluluyon, ug unsa ka maayo ang atong Ginoo. Munang kabantay mo sa mga salmo, ilabi na sa atong salmo, 3 ka Domingo ang ninglabay, or 2 ka Domingo ang ninglabay, katubi tong salmo diya nga ang atubi tong ebanghelyo ni adto, kay katumang ebanghelyo nga nakisgot nga si Jesus maong pan sa kinabuhi, unya ang salmo ni adto katumang tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Taste and see the goodness of the Lord. Kabantay mo sa arrangement sa word. Dili man siya see and taste. Dili man siya lantaw dayon sunod tagamtamon nimo. Dili tagamtamon man daan ani sir makitaan. So kini siya nagpaklaro kanato nga ang dynamics sa atong pagtuo is believe and see. Mutuo unya makakitas kaayo sa Ginoo. Well, sa atong kinabuhi, importante man pod, or I mean kabitong makapalig-on man pod sa atong pagtuo nga kita makasinati, nga kita makatagamtam sa kaayo sa Ginoo, unya kita maka-experience og mga milagro sa atong kinabuhi. For example, doon na kita giampo sa Ginoo, nya karon no bag-o ra bang ning gawas ang results sa kadibitong criminology licensure exam, no? Katibitong mga graduates sa kaning criminology, unya karon bag-o lang ning gawas ang results. So mo ni katuo sigurong panahon sa pag-ampo o sa pag-review, nag-ampo gayon nga hinaot unta makapasar ko sa Ginoo. Di ay congratulations nino sa tanan nga ning pasar sa kanibitong maong kaning examination sa mga criminology. So mao na siya nga sa kaning tanan nga kadibitong nakapasar, congratulations. Sila bina dina sa working sa St. Matthew's High School kaniadto si Richel, no? Richel, congratulations sa imuang pagkapasar. Unya pagpasalamat gyud sa Ginoo, ibalik gid kaniya ang grasya nga kaning iyang gihatag kanimo. So muna siya nga siguro sa panahon sa pag-review nag-ampo ta, unya panahon sa exam nag-ampo pud ta, unya gihatag sa Ginoo, gitubag sa Ginoo atong pangamuyo, atong panghinaot nga kaning kita makapasar. Nya mo ni nakita kita sa kaayo ug milagros Ginoo. Inubanan po sa atong pagpaningkamot, mo nang mas malawom ang atong pagtuo. Yes, tinuod ni siya. Pero sa laing bahin po niini, grabe taong ang atong pagtuo dili lang ta magdepende sa unsay atong nakita. Tungod kay ang atong pagtuo dili man siya see and believe. Ang dynamics sa atong pagtuo kay believe and see. Mao lang ang invitation ni Jesus kang Natanael dinhi, mas makakita kapag mas labing kahibulungan pa kaysa imong nasinati karon kung siya mosunod kang Jesus. Unya sakto tungod kay diya sa iyang pagsunod kang Jesus, mas daghan pa siya nakita mga milagro, mas daghan pa siya nakita nga kaning kaayos Ginoo, mas daghan pa siya nasinati nga kung unsa ka maluluyon ka mahigugmaon sa Jesus ngadto sa katawhan. Gani kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 versikulo 1 hangtod sa 14, akong utrohon. Kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 21 versikulo 1 hangtod sa 14, dinhi gipakita ay kini siya nga kaning eksena, mao ni ang ikatulong higayon. Then si Jesus nagpakita sa iyang mga apostoles human nga siya nabanhaw nya kini nga eksena, mao man kani ang katong eksena nga si Pedro uban sa mga kaning uban nga kaning apostoles nanagat sila. Unya tibok gabi wala sila kuha. Unya sa dihang sila na padulong na sila mudunggo sa lapyahan, aduna sa katawo nya si Jesus kaniya si Jesus to, pero wala nila na-acknowledge nga si Jesus to. Adunay sa katawo nga nangutana kanila kung naa ba sila kung isda. Unya wala man sila kanila kuha. Unya unsay giingon ni Jesus, palawom gamay, unya itaktak ang pukot. So ning lawom sila gamay, itaktak nila ang pukot. Unya pagbira nila daghan kayo sila og kuha. Nya usa ni adto nga nakasinati mauman kini si Natanael or si Bartolome. So sa ato pa diay sa iyang pagsunod kang Kristo, mas daghan pa siyang nakitang kahibulungan nga kaning mga buhat sa atong Ginoo. Og mao po na ang atong pagtuo. Kung kita mutuo, mas makakita kita unsa ka maayo ang atong Ginoo. Tungod kay ang dynamics sa atong pagtuo dili man see and believe
although importante nga natay makita mga nakanabitong masinati nga milagro sa atong kinabuhi. Kay kini nga mga milagro magpalawuman sa atong pagtuo. Apan ang dynamic sa atong pagtuo is believing and seeing. So sama sa giingon diya sa Salmo, taste and see. Dili kay see and taste. Ngaigsoon ko din ni Kristo, dinhi dalang kukutob sa akong pagpamalandong kaninyo karong adlaw. Usbon ko nga kini sa tong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 45 hangtod sa 51 naghisgot kini sa tawag ngadto kang Bartolome. Unya nganong nakaingon ko nga dinhi sa tong ebanghelyo wala tay mabasa nga Bartolome tungod kay kining Natanael nga gisgutan hini sa tong ebanghelyo nga maoy gipangita ni Felipe. Kining Natanael sa tong ebanghelyo nga maoy grabe nahinabi ni Jesus mauman si Bartolome. Unsay proof niini? Kato akong giingon nga bersikulo kaganina, Mateo kapitulo 10 bersikulo 2 hangtod sa 4, Marcos kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 19, Lucas kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 16. Tungod kay dinhi akong kaning bitong sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, ni San Marcos ug ni San Lucas, dinhi gihan-ay ang mga ngalan sa mga apostoles. Unya ang partner ni Bartolome mauman si Felipe. Dinhi sa ebanghelyo ang nangita kang Natanael si Felipe. Busa nakaingon ang mga nagtuon sa Biblia nga kining Natanael sa ebanghelyo mao si Bartolome. Hinaot unta nga kining atong pagpamalandong karon makapalambo sa atong pagtuo. Maigsuon kini di ay adisir kumuhatag sa final ang blessing, kini di ay si San Bartolome or si Natanael. Dindot day kayo ni siya og kaning kinabuhi tungod kay kani siya ay gamay lang nga kaning trivia. Ang ngalan nga Bartolome gikan siya sa kaning Aramaic nga pinulungan nga Bartolmay. Bar anak, Tulmay ngalan sa papa. So Bartolmay anak ni Tulmay. Sama usab ni Simon nga ginganlag Pedro. Siya man gitawag og Bar Jonas. Tungod kay siya anak man ni Jonas, dili ni propeta Jonas, laing Jonas. Mao na si Bartolome gikan sa Aramaic nga word nga Bartolmay. Bot pasabot Bar anak, Tulmay ngalan sa iyang papa, Bartolmay anak ni Tulmay. Unya kining Natanael gikan po ni siya sa kaning Hebrew nga kaning pinulungan nga bot pasabot gasa sa Dios. Nathan kining Nathan verb ni siya nga bot pasabot to give. Unya ang noun po nini is gift, regalo. Nathan regalo, El Dios. Mao nang ang buot pasabot sa ngalan nga Natanael gasa sa Dios. Unya kini si Bartolome o Natanael nahimo siyang tinuod nga gasa sa Dios kay diya sayang pagpadayag sayang pagtuo kay gimartir man ni siya matud sa kaning tradisyon nga siya gimartir sa syudad sa Albanopolis nga matud mao ni ang recent nga Armenia or Albania. Unya siya adunay 2 accounts sa iyang martyrdom. Ang laing account nag-ingon nga siya giputlan og ulo, pero ang lain nga account nag-ingon nga siya gipanitan, gilaksi ang iyang panit samtang siya buhi. Maunang kung kita makasulod diha bitaw sa Sistine Chapel diha sa syudad sa Vatican, katong gi-painting ni Michelangelo nga Last Judgment. Ang imahen didto ni sa kanimaong painting, ang imahen ni San Bartolome mauman ang imahen nga nagdala siya sa iyang panit. Ngano? Kay matud sa usa ka account sa iyang martyrdom, siya man gipanitan nga siya buhi. Mosang sa maong imahen sa painting ni Michelangelo didto sa Sistine Chapel, ang painting niya nga Last Judgment, si San Bartolome dito makita nga nagdala sa iyang panit tungod kay siya gimartir man siya. Ug diha sa iyang martyrdom nahimo gud siyang tinuod nga gasa sa Dios ngadto sa katawhan. Natanael gasa sa Dios, Nathan gasa, El Dios gasa sa Dios ngadto sa katawhan. Tungod kay diha sa iyang pagpadayag sa iyang pagtu nalig-on ang maong katawhan. Ngaigsoon dinhin na lang kukutob ang pulong sa Ginoo kinahanglan gyud natong pamalandungan dalon sa pag-ampo ug paningkamutan natong puy-an dias atong kinabuhi. Kay bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo
sa pulong sa Ginoo, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili malaya. Tiempo sa ating bunga, siya gayud mamunga. Igsoon ugman usab. Apan dili pa ko muhatag sa akong final blessing, tuguti ako sa paghatag sa akong pagtimbaya sa tanan nga tanggubanon, pinanguluhan sa ilang mayor, si Mayor Ben Kanama, unya sa ila usab nga kaning kura paruko si Father Ernest Colanag ug uban sa iyang parochial vicar si Father Romel Rodinas ngano tungod kay kagahapon didto man kami sa Dakbayan sa Tanggob sa People's Gym sa Dakbayan sa Tanggob tungod kay didto man gipahigayon kagahapon ang kanibitong Regional Assembly sa SIAP 10 SIAP CEAP Catholic Educational Association of the Philippines. Nya didto kaghapon gipahigayon ang kaning Regional Assembly ang kanibitong nagtapok ang members sa kaning SIAP nga nagtapok didto sa Dakbayan sa Tanggob kagahapon. Nya didto pod ang kaning maong mayor sa Dakbayan si Mayor Ben Kanama. Yano kayo nya, butan gyud kayo nya, accommodating kayo mo ng Mayor Ben Kanama. Salamat kayo sa imong pagka maabi-abihon nga imong gipakita kagahapon kanamo. Unya didto mi ang mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis, ilibin na kato mga school directors sa mga kaning parochial schools sa Archdiocesan Commission on Education sa maong panagtigom sa Regional Assembly kay gisugdan mi kini sa maong Santos nga misa nga ang nangulo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwa Didi. Busa kang ngadto kang Mayor Ben Kanama ug kang Father Ernest ug ni Father Romel Rodinas ug di ay ngadto kang Ma'am Luz Ferraren nga maoy principal sa St. Michael's High School of Tanggob Incorporated. Ma'am Luz, salamat po kayo sa imo ang pag-andam. Salamat usab sa mga teachers nga nag-decorate nga nag-andam sa People's Gym aron nga kini mahimo bitaw accommodating ang iyang ambience sa ato ang mga partisipante sa Regional Assembly. Daghan gyud kayong salamat sa inyong kaayo. Ngaigsoon, uban sa pangama, sa mahal nga Beren Maria ang Beren sa kuta. Ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay nga sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan ug que Dios les siempre bendiga.